mao karon ang pagsaulog sa Ascension of our Lord. Mga igsoon, sugdan lang nako sa pagpukaw sa atong kasinatian nga basta naagani tay tao nga dili nato ganahan, moingon dayon ta kanus-a kaha ni siya mobiya o mularga, no? Kay kana bang pagbabay sayon rabuhaton ang pagbabay ngadto sa tao nga wala tay paki, pero lisod sa pagbuhat og babay ngadto sa tao nga atong gihigugma. Lisod kay masakitan man ta, kay lagi biyaan ta sa atong hinigugma. Ug mao ni ang nahitabo atol sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Kay naghulagway man kini og pagkayab o pagbiya ni Hesukristo, mao pod ni ang usa ka higayon that marks the end of Christ's earthly mission and His glorious return to the Father. Duhay na hitabo, katapusan nga paghimo sa misyon ug ang iyang pagbalik mahimayaon didto sa Amahan. Kalipay ni sa langit kay mao man ang pag-abot, pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kasakit usab ni alang sa mga apostoles, kay mao man ni ang pagbiya. So ma-imagine nato mga igsuon nga duhay na hitabo, kalipay sa langit, kaguol sa mga apostoles. Pero anha nato tagaan og pagtagad ang atong pamalandong diha sa mga pulong ni Hesus, ang mga final words of Jesus atol nining hitabo sa pagkayab niya. Ang giingon ni Hesus mga igsuon, I am with you always. Go and make disciples of all nations. Kining linyaha mao ni ang maghatag nato kahupayan. Kahupayan ni sa mga apostoles og naghatag og dali nga kahulugan nga mubuhat sila sa gitugon ni Hesus. Wala sila biyai tungod kay aduna may pulong si Hesus nga gibilin, I am with you always. Saad kini sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga apostoles o kanatong tanan karon sa atong panahon. Kining presensyaha mga igsuon, buhi gayud og ato lang yung klaruhon nga ang misyon nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo mao ang paghimo sa gugma sa Amahan nga masayran ngadto sa mga tao. Ang gugma sa Amahan mapaabot ngadto sa tanang mga tao. Pinaagi sa ato ang joyful and selfless lives diha sa pagpangalagad kanila sa atong mga kaigsuunan. Ang Espiritu Santo nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo mao gayud ang mogiya og maghatag ka natong kusog aron sa atong panaw sa kinabuhi aduna kitay kalig-on, aduna kitay kadasig, aduna kitay igong kahibalo para kining maong misyon matuman gayod hangtod sa hangtod. Ang presensya mismo ni Kristo mga igsuon mao ang pagpakita nga kauban nato siya diha sa tabernakulo, kauban nato siya sa mga sakramento, o kauban gayud nato ang presensya ni Hesus diha sa balaan nga Eucharistia. Mao na nga matagsud ninyo sa simbahan, buhi ang presensya ni Hesus diha sa tabernakulo, buhi ang presensya ni Hesus diha sa mga sakramento nga atong pagadawaton, o sa matag-apil nato sa Santos nga Misa, atong masinati gayud ang buhi nga presensya
sa atong Ginoong Hesukristo. Labi na gayod sa atong pagdawat sa iyang lawas o dugo. Mga igsuon, ang gitagaan lang po gibug-aton dinhi nga ang misyon nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mikayab sa langit, mao gayod ang pagtukod sa gingharian sa Dios, pagsangyaw sa maayong balita, o sa pagbuhat nato nini, kinahanglan lang pod nga kita nga mga sumusunod mapuno sa paglaom aron kita maoy mo dala o mo sangyaw niining maayong balita. Gawas nga magpuno ta sa atong kaugalingon sa paglaom o kadasig, ato usab nga sa pagpadayon sa pagtukod sa gingharian sa Dios, kini untang mga kaguol, mga kasakit nga atong naagian, mahimo unta ning kalipay o kadasig aron matagamtaman nato ang kalinaw, ang kahiusa. Tingali makaingon ta nga ang mga konkretong paagi nato ani kanang gaan nga mga pulong, dili ba bugat nga mga pulong, kanang madungog nato nga sige lang bitaw kayo ta og yaw-yaw, ang ipagyaw-yaw nato bugat kaayo, o baka sa sayon nga paagi kana langgong pahiyom nato, kamao man tingali tatanan ana ba? Kun kamao lang ta mo pahiyom, buhi ang presensya sa atong Ginoo. Kay nga naman, mao man ay pagpaabot nato nga kita managsuon. Kita mga instrumento sa Dios sa pagtukod sa gingharian niya dinhi sa kalibutan. Ug ang katapusan nga gitagaan po focus ni ining mga buhat, ining maong misyon mga igsoon, mao gayud ang pag-ampo nga mabuhat nato ang maayo o ang sakto makiangayon ngadto sa atong kaigsuunan. Busa, mga igsoon, sabton gayud nato nga ang pagbiya sa atong Ginoo, gabilin siya og Espiritu Santo, ang misyon nga gibilin dinhi kanato nga angay natong ipadayon. Apan, hinumduman gayud nato nga sa panaw sa atong pagkinabuhi, anaa gyud unta ang paghiusa nga atong mabati ang buhing presensya nga gibilin sa Dios dinhi kanato sa kanunay ug sa tanang panahon. Busa mga igsoon, karong adlaw nga kita nagasaulog sa pagkayab sa atong Ginoong Hesukristo, atong timan-an nga puno nato ang atong kaugalingon sa paglaom, ipadayon nato ang mga buhat sa katukuran sa gingharian sa Dios ug ang atong pag-inampuay sa usag-usa. Amen.